Radyo Davao alang karon sa pinakauna karon nga to ang nahagpat usab nga mga balita din sa tong dakbayan. Lakip na usab karon mga kabumbo unang lakat din sa tong panahon adunay kini nga hayag usab sa tong kalangitan din sa tong dakbayan. Lakip na usab mga kabumbo Bombo Radio Mindanao labot ni ini nga maong tawag dinhi lakat sa panahon lauman usab nga init gyud maglagiting ang kainit unya taod-taod mga kabumbo. Og karon dinha ta maglangay ani pagpabarog sa mga nagunang nga mga balita nga nahagpat din sa itong Sibianan sa Bombo Radio Davao kay gisaysay ni Congressman Isidro Ongab nga usa matud pa kadako nga katingalahan ang usa ka kini nga nahitabo nga bicameral conference committee report nga gipirmahan sa mga magbabalaod nga gumikan adunay matud pa kulang-kulang nga datos o wala pagdeklara og sakto nga kining tawag niini mga kabombo kining kantidad sa mga proyekto sa mao nga report. Dugang panini nga dili sumala pa tama nga pirmahan dayon kini sa mga magbabalaod ang mao nga BICAM kung wala o kunang kulang ang datos gumikan adunay dakong epekto sumala pa kini sa General Appropriation Act kon GAA. O gipaklaro kana mga kabombo Bombo Radio Mindanao kagahapon kana nga usa ka gipahigayon nga live broadcast din sa mga dakbayan diin gitambungan kini ni Congressman Isidro Ongab og di kaninga presidente Rodrigo Duterte labot ti ini nga mao nga hisgutanan kay gikanen usab ini nga questionable usab ang nahitabo nga mga tawag dinhi mga blanco sumala pa mga kabombo ang mga datos nya kabalo sila nga blanco na sumala pa nya blanco na gani mga datos gipirmahan gyapon. So adunay bot pasabot adunay kani pasabot ini mga kabombo na sumala pa usab nila ni former President Rodrigo Duterte nga adunay gyud mga tendencies na mamahimo nga basig mamanipula nila ang tanang nga mga datos o labi na basig adunay malambigit ka korupsyon ini nga mao nga panghitabo. Ano nga dako lang kabalaka dako usab ang ilang katingala usab ngano nga pirmado na ang mao nga mga dokumento unya kulang-kulang ang datos wala blanco makita sa mao nga tong screen diri mga kabombo Bombo Radio Mindanao adunay dako usab nga kini nga question o dako nga pangutana kung paunsa kana nila gipahigayon ang mao nga tawag dinhi pagpirma sa pipila ka mga magbabalaod din sa itong nasod kagahapon kana mga kabombo gisaysay ni Congressman Isidro Ongab o uban usab si kaning Pangulo Rodrigo Duterte din sa tuang dakbayan sa Davao. Sa laing bahin usab mga kabombo din ita kay padayon niya ginatutukan usab sa City Health Office kon na CHO ang pagtubag sa mga kasos dengue din sa dakbayan dungan sa nasinatiang pag-ulan karong nga panahon na. Sumala pa ni Melodina Babante ang Program Coordinator Tropical Division sa City Health Office nga kini human sa namatikdang nga pagsaka sa kaso nini gikan sa 6,098 kaniadto nga 2023 ngadto na sa 6,690 cases sa tuig 2024. Sumala pa sa opisyal nga ginatutukan nila karon ang mga barangay nga gikonsiderang hotspot areas susama na lamang sa Bukana, Buhangin, Talumo, Kalinan, Matina Crossing, Tibongko, Catalonia Grande, Bunawan og Panakan. Dungan usab sa pagsiguro nga mapanayon ang pagmugna sa mga nasigutan og mosquito-borne task force. Ni nga kasamtangan na padayon gyapon nga paghatag og pagtulunan sa buhatan sa katawan pinagi sa pagbisita sa mga barangay aron nga masiguro walay mga mapundong tubig sa palibot og batasanon usab nini ang paghinlo sa ilahang mga nagkadaya nga tugkaran. Mga kabombo Bombo Radio Mindanao kana mga nag-una nga mga ulahi nga mga balita din sa mga dakbayan nakalap usab din sa mga Sibianas Bombo Radio Davao karon di ata maglangay ato ada nga pagasayron usab mga nagkadaya nga nahagpat usab nga impormasyon diha sa Bombo Radio Jansan pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Lemuel Duero o nalakat sa panahon diri karon sa among dakbayan. Actually nindot ang among lakat sa panahon sukad kagahapon sa hapon kagabi hangtod karon
wala may nakasinati na og pag-ulan kagahapon adlaw init pod no. Mao gyapon ang gidalaoman karon ng adlaw Domingo nga unta init gyapon ang among lakat sa panahon diri karon sa General Santos. Sa mga balita diri karon sa among dakbayan, may kalabutan gyapon ning ini kisutanan aning mga smuggled cigarettes tungod kay ang among mga otoridad diri nagpagawas ng mga assessment nila na may kalabutan ning mga bag-ong estratehiya karon sa mga smuggler aron lang nga makapalusot sa ilang mga produkto. Sumala pa nga kundi iagi sa mga kadalanan ginapalusot sa mga smugglers ang mga illegal nga sigarilyo sa dagat. Mo nang giingon ni Mike Carriega, ang hepe sa Custom Intelligence Service sa Bureau of Customs Subport Gensan, na kung di makalusot sa mga checkpoint, ang himuon sa mga nasampit mao ang pagsubay sa mga alternatibong mga ruta. Ibot na sa opisyal nga creative kung daghan na usab nga pamaagi ang ginahimo sa mga smugglers. Gani gihimong ehemplo ni Carriega ang pagkumpiska sa kapin 8 milyones piso sa kantidad sa smuggle nga sigarilyo sa checkpoint dito napita sa Santangan sa Cotabato na kundin gikarga sa dump truck. Ang mga sigarilyo ang gipalawman og mga balas. So mo ni napoy mga nakumpiska nga mga illegal na sigarilyo napita sa may Sultan Kudarat pagkakadilan po og kapin 3 milyones ka pesos nga gikarga sa reefer van. Nabisto po ito sa nagrespondihan sa mga otoridad tungod lagi sa kining nalambigit sa aksidente. No? Sumala pa sa opisyal, ingon ni Carriaga nga hugot na po ang ginahimo lang koordinasyon karon sa nalaing mga ahensya sa gobyerno aron masumpo kining cigarette smuggling diri karon sa palibot sa rehiyon 12. Wala pa nga di lang kuno ang anti-carnapping checkpoint, di lang kuno gun ban nga checkpoint, kundi apel nga lilion ang mga karga sa mga dagong sakyanan kay basig napod na apel dia ang mga kinarton nga sigarilyo nga palusot nga gikan sa Malaysia ug Indonesia. Sa Pikas Bahin, Bombo Radyo Davao, mao ning gipaningkamutan karon sa among mga otoridad sa GCPO nga kauban ang among lokal na gobyerno nga di sila muundang hangtod nga di makabot ang hustisya sa giposil patay nga si Rinanti Tampos. Mao nitong tag-iya sa parlor o katong salon nga nahimutang sa may Dapro sa Abinyo, sakop sa barangay Dajang Kaswi sa Mundakbayan, o man niya giposil kini biktima kaniadtong Enero 15 sa gabi mga alas 6 pasado. O gani una lang gihimo sa among kapulisan sa GCPO nga doon na gihimo nga meeting kauban ng among lokal na gobyerno, local chief executive, no, sa among mayora Mayor Lorly Pacquiao, o siyempre mga opisyal sa Joint Task Force Gensan, no, gisgutan usab ang mga gipatuman nga mga seguridad diri karon sa among palibot. Now, ingon pa kundi na usab sa among lokal na gobyerno teritabo sa usa ka tag-iya sa salon na gipusil matud pa nga walay kalaban-laban. Sa karon usa na sa usa ka suspect pa lang ang nadakpan sa among kapulisan na karon sa Pindaton, mao ni siya ang lookout, no? Pero naapay duha ka mga suspect karon na ginapangita ang gunman o ang driver sa motorsiklo nga padayon karon nga nagtago-tago. Sumala pa nga kining tulo ka mga suspect pasakaan kini og kasong murder nga magiprepara sa Pindaton Police Station. Ang pamilya Tampos padayon karon nga nagasinggit og hustisya sa pagkamatay ani sampit nga miyembro sa LGBT. Bombo Radyo Davao, mo ni mga nagudang hisutanan sa palibot sa dakbayan. Ato ibalik ang linya sa Bombo Davao pinagi ni Bombo Limuel Duero.
Dalang salamat sa inyong pagpanubay din na sa inyong dapit sa General Santos City, pinagi diya sa Bombo Radio Jensen, pinagi ka nga Bombo Loy Aguilar. O karon mga kabombo mga kana, inyong nadungog ang kinatibuk mga taho o mga impormasyon lakip na sa mga balita din sa tuig Sibianas Bombo Radio Mindanao o karon Bombo Loy Aguilar mga kana nga kita lamang usa karon one-on-one lang sa mi karon mga kabombo. Manay karon gikan din sa to Sibiana usab sa Bombo Radio Davao ug sa Bombo Radio Jinsan pinagi usab kang Bombo Louie Aguilar, kami nga duha mo ingon basta radio Bombo.